mga laman hanap na tunog na unlod na nganong handungon man nganong hagdaon pa padlis sa palad na silot sa panahon tanan napala na nanganod indaw apan pukawon ko ang panungtuman mo ako bayak kato nagsaplay kanino bisan og hawang na dugan ko karon. May usa ka awit nga nag-ingon nga ang titik, He makes all things beautiful in His time. Busa, kung galing ana ka sa tumang kangit-ngit, ang imong palibot karon, ayaw pagpakawala sa paglaom. Pangayawa sa Ginoo nga iyang usbon ang dagan sa imong kapalaran. Kamusta mga igsoon? Sugda nato karon kining laing sugilanon dinhi sa atong tulumanon, Dear Tatay. Kini maong sugilanon pinadala sa usa ka inahan nga tawgo nato sa ngalan nga Rosinda. Kining iyang sugilanon yataga nato og uluhan buak na kasing-kasing. Niya akong basahon ang iyang suwat. Dear Tatay, taguha lang ko sa ngalan nga Rosinda. 52 anyos ang panuigon. Usa ka inahan apan dili asawa. Tungod sa kapakyasan sa gugma, ihambing ko kining akong kaligutgot. Ug dili ko gayud mapasaylo ang tao nga mo'y nakaingon ining tanan. Aron gayud nimo masabtan, sugdo nako sa sinugdan ang akong asoy. Katungkog matang duha ting unik paron sa tarong nga babae. Ma, Unsa na rong orasa? Di kagikan, ha? Nakikita na sa kasi mong boyfriend, ha? Di mo. Ni at tumugmote? Nagusaman mo nagrosaryo mo dahil o nag-istorya ra? ma, may mo ba hinayalan ni Muntingog? Mabatian tas mga tao, oh. Puntag sa'yo, magsige kag syagit-syagit. Ngano? Ha? Dadlo kag ilang maibawan? Ngayon araw na kang orasa mo pauli? Nga mura nagwa ka inahan nga nagpaabot mo? In the first place, wate ka padak-ang nga ingon anak. Haro sana? Nga naman, ha? Nga nung ingon ka naman ini karon masinupakon ka man ako, magtubag-tubag ka. Musupak ka sa tanan akong gusto. Mahimo ba, ma? Musamday ko. Di ba? Gimabdos ko nimo. Gipanganak ko nimo nga wakoy amahan. Di ba imo naman ko gisuruyan? Unsa? Dili na question, ma. Ganun na ingon ani ko. Ikaw akong idolo. So tell me, unsa man? Bati pa kong pagkaanak diha nimo, ma? Ha? Igo ra ko misunod nimo. Kung nahigugma ka man kani ato grabe kayo, sobra kay san. Ako sab. Ikaw ra day kay baw. Ayoko guti. Musukol ka? Ha? Mubawas ka? Sige, bawsi ko, bawsi ko! To'y karoon dyan, mahimong kalimtan ko ni mong imo kong inahan! Sana!
Francis! Usa man ka diha? Maluto naman sa itlog, initungos ka init. Saan daw? Oo pa, mugawas ako pa. Bangon! Iya pa, mangilakos ako pa. Ayaw pagdugay ha? Oo. Sa makaurasan abot gabi eh. Murag mga kadlangan pang guruto ba? Hayag-hayag na gito. Wow! Sige nagkaglaglaag, wag yun kay kabag-agad. Di naman sad ka. Nakatuon na lang kung pinaabot nimo. Ay sus pa, ano si bubadlong guruto pa? Dako na ko. At least, nakauli ko diri sa balay, safe. Ayaw ka balaka pa. Ang may mo, mukaon na lang ka diha. Mga lama, hanap na. Mga lama, hanap na. Sigurado ba kang nabusog at ang atong bisna kanina? Oo, oy. Nag-diet ko pero busog ko. Ay, pula bito, yung tay. Mga kumot na kulo diha. Ang potato ni mo. At Ikaw iman ba? lang, tana. Kasi may connection na good lang kay ka. Dito karon nga. Di, mas indot na kumot kong gamay para mas naigilok gamay. Ikaw bang? Kubo ko medyo gito ganina dali o sa masuko ni mo ni. Oh. Manong serious na may ikaw sa problema mo. Galalis man gud ming mama. Ito bang paguman ni mo hatod nako. Buntagan ko, lagod siya, nadapatan ko niya. Ha? Gidapatan ka? Ambot eh. Ako makasapot. Ngayon di gud na ganahan si mama nimo. Mura mag kriminal kay kasi ang pananaw. Nya, wa ka nang utanan niya nga unsay problema niya nako. No, di man siya ganahan ako. Ay, wala lang ko nangutan na eh. Kapoy manggod lalis eh. Okay, bagom sa iyang rason nang di siya ganahan nimo. Ano niya eh, kapoy ang pigsapot anak niya. Tingalig na sina na siya. Biyaan man gud siya sa kung palasang amahan ng iyong anak na yung kinaiyak ka nun. Kasapot yun. Mo ba? I'm sorry to hear that. Pero okay ra na eh. Nagminahalay bitaw tang duha. Ikaw na importante diha. Binahalay ta mo. Don't worry. Di ko mapiktahan na niya ang gipakita na ko karon. What matters most, I love you and you love me. Okay? Binahalay ta. Ganahan sa tagmaayo sa nimo eh. Pero buhasad ka ng sinsya kaya nga tungod na ako, gaaway mo sa iyong mama. Pero sige lang, ako lang i-prove sa imong inahan nga gugma kong tigagtarong ug ako sa ipakita nga gigugma giti ka. Ikaw ba? Pero uy, Ano man? ako mama ba di na nako kaaway. Sila siya kontrabida sa kong kinabuhi. Tingnan lang. Insecure lang tingnan na sila. Pero at the end of the day, inahan pagyapon ako siya o anak ko iyan ba? Ayaw ka balak ka. Sige lang, mangita na ko kanang panako nga mga istorya mi sa iyong mama. Lang, tagaan ako sa gitsuras kay para pamatuod nga di ti ka binuangan. Maon ti ka, tarungon ti ka. Para nimo ug para natong duha.
salamat sa mga pagsabot ha. But you don't need to exert a lot of effort para kang mama. Kaya bisa mo sa una na to, ang insecurities naman yun na siyang mind. Pero, unless makakita na siya, iyahag yun nga partner, di ba? Makasabot na tingin na siya na to. Puhon. Pero si mong papa ba? Kung sa man si mong papa, okay ra siya na to? Wala, galibog sa ko niya. Katawa sa ko. E nga no, murag wa sa siya ng lipe nga na ako, igihugugma karon. Murag nagtuo siguro siya nga, basi kaminyo na ako, basi biyaan ako siya. Pero, gigugma sabihan na akong ako mahal. Ito. Pero, let's just be happy, okay? Hindi ta magpa-stress, anak. May pa. Mga laman, hanap na. Hanap na. Dako kayo kong supak nga nakigrelasyon si Rosana kang Francis. Tay. Ug wayo gyud nako sulti si Rosana sa hinungdan. Itago ko kaniya ang kamatuoran. Unya, Ano ka ka? Konsentidor ka! Huwag kay katungol na sultin ako, anak! Labaw pa ang angay itawag ko nimo. Kung doon na pa'y angay isulti nimo, ihingani mo, kana mo ikaw, Federico! Maura na imong tuyo sa imong pagani. Bauri ang imong anak sa pagpalayo sa akong anak. Di ko gustong mahisama siya nako. Bauri siya! Kay parihas mo, pasakitan niyo ang akong anak. Mga mananap mo, salbahis! Unsa? Tarungan ang imong sinultihan, ha? Dili ko gustong mula o mga akong anak nga tiunay ang gugma sa imong anak ngadto sa akong anak na si Rosana. Maong karon pa lang, maghangyo ko nimo. Ipalayo ang imong anak sa akong anak. Makalakaw ka na! Buhiin ko! Makalakaw ka na! Ayaw ka balaka. Di ko magdugay sa imong panimay. Ni alang ko kay hangyoon ti ka, utang buot lang ipalayo ang imong anak sa akong anak. Kay parehas yan nimo. Dili ko gusto nga magpadayon ang ilang relasyon. Parehas mo, mananap! Kahilas ko nimo musulti ni anak. Kinsa ka nga mukom sa among katungod ni Francis. Sa among katungod nga magimahan. No need to ask, Federico. Di na kinalang isulti na ako kung unsa kang klasiha sa pagkatao. Mananap ka. Wa kay balatian. Nasayod ko unsa kang klasiha sa pagkatao. Imo kong kipasakitan ka ni Anto. Wow! Come on, Lucinda! Move on! Wa ka gihapon makamove on sa atong nitabo ka ni Addo. Move on, Lucinda! Tanawan mo kabalingon mas tiguang baka na ako tanawon. Unsa? Nagpadayon gihapon ka pagigugma ka na ako. Kung nakasa ko nimo, labaw pa ka nakasa na ko. Come on, Lucinda, move on! Abiwa naman ko si mong kinabuhi. Di mo nyo na imong tanaw ka na ako. How dare you! Kung nagpadayon ka sa pagkuna-kuna, sa naitabo ka na. Come on, move on! I have a good heart. Dili ko pareha kanimo. Nga selfish! Ikaw ang may guba sa tanan kasaan! Ikaw ang wamituman! Ikaw! Ikaw ang nagkimo na akong miserable! Ikaw ang nagkaingon ni tanan! Ikaw ang may buak sa pamalasaan! Tawad ka! Dautan ka! Dautan ka! Nagbaka ka. Wa ka mutuman sa ato mga saan. Gipasakitan ko nimo. Gibuak mo nga akong kasing-kasing.
Giguba mo ang tanan. Bibiyaan ko ni mo. Ikaw ang naghihimo na akong ingon ni. Ikaw, Federico. Ikaw. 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 Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Anita, pasensya. Ari na ko kita. Ikaw ang nakaingon ng tanan. Ikaw ang nahimong instrumento. Ning nahitabo sa akong kinabuhi. Kamong duha si Federico. Mga wamoy kasing-kasing. Kamong duha. Pero ay kabala ka. Iampo ko gihapon ni mo kag. Ano sa oras sa muli o mama? Mga gabi eh pa tumabot. Ah. Ako yung abli, eh. Sure ka? Ako ni abli. Ako na lang. Ako lang, good. Sige, ikaw diha. Lihan ako ha. Ah, sumuta sa. Oh, muta sa ada. Buti, turungo sa taon. Humut lagi. Basta humut yan. Lami gini na. Oo, karuan na. Di wala lagi suka ang buwan lagi. Tangin na suka. Ay, nalang, uy, makadaot din. Sige, pagsuka. Unsa man? Gani ako. Ayaw ka. Ako na serve na mo, Bi. Daily, ako. Lingkod na lang diha. Ikaw Ako na. Dapat silbihan, tika, no? Kaya- Kay, bisita, biya, tika. Unya. Special na ko nga bisita. Ay, salamat. Mahal Special. kay na ko nga bisita. Ay, thank you. Yeah, sudaan. Ano sa'yo sudaan na? Kaya guloto, ani? Ako. Ah, sige. Lawan ako, ha? Okay. Bogi sa na yung mga. Sa pagkan uno mo. Dili. Ganahan ko Ha? nga sautang duha, uy. Kalain ni mo. Ngitan din kami. Para sweetan ba ba? Sautang Kaya- duha. Nga. Ako din lang. Ipadapnin ko kay parang kita ko na ako. Para, Ano dyan, baboy ni man, no, kanding Oh, ni. kanit tilawin eh. Ayaw, di ko nagkarot. Tilawin. Di ko vegetarian. Kuhan ko ka ng... mo, eh. Diluto ba na ako para ni mo na. Oh, lagi niya. Sorry, ko di ko kang carrots. Dala. Ganahan ka sa luto, no? Sobra pa lang, Miki. Ganahan ka kang saman. Tagan ka. Kano sa alang nahimong club ning ako bay? O kano sa alang ka nahimong GRO? May nga di. Ha? Hoy, ikaw laki! Go! Pulit! Sabang! Gawas na! Oh, I said get out! Get out! Out! Mahibo ba? Ayaw bastusang akong bisita. Bisan kamay lang nga respeto, ma. Ayaw palabi ang imong batasan nga basura! Gusana! Gusana!
sulti pa. Ano? Doon na kay problema? Ang inahan ni Rosana pa. Ano? Nakita mo? Unsay gibuhat ni dihan mo? Ha? Unsay gibuhat dihan mo, Francis? Giun sa kaniya. Sultihin ko, Francis. Tunog na unlod na Pagmaya o paglipay sa mayong kinabuhi ngay mong gihuptan nga hinatag sa Ginoo. Mga igsoon, ikasubo ko nga napupuso sa bangatong oras. Busa man ang milit na lang kong ngayon hangtod sa lain atong panaguban. Daghang salamat, Shalom. sa panahon tanan napala na nanganod intaw apan pukawon ko ang panuntuman mo ako bayak kato nagsapnay kanino bisan og hawang na dugan ko karon katungkop matang duha mga lama hanap na tunog na unlod na nganong handungon man nganong hagdawon pa padlis sa palata silot sa panahon tanan napala na nanganod intaw apan pukawon ko ang panuntuman mo ako bayak kato nagsapnay kanino bisan og hawang na dugan ko karon katungkop matang duha Kung ikaw nakatubang karon og sitwasyon nga kinanglan mo ang kaisog, panghiwa ka na sa Ginoo. Kay iya gyud kining ihatag. Kamusta mga igsoon? Kahimutang na mo kay makuban na sabta dinhi sa atong tulumanon. Dili ta maglangan niya. Saksihan nato ang sumpay sa atong sugilanon nga atong giuluhan og buak nga kasilkasil. Badlis sa palata silot sa panahon tanan napala Anak, andam na kong buhaton ang tanan din lang kamasakitan. Nahibaw ko. Huwag ka makasabot kung anong akong gibuhat ang tanan. Pero, gusto lang kong panaligdan ka, ipalayo ka sa kalautan, anak. Hindi ka gusto masakitan ko. Gusto lang ko ni mong panalipdan sa kalao. Ha? Sa ba na mong gibuhat na ako?
Kanambutan ko nimo sa gusto na kong buhaton. Sa pagmandar nimo nako sa mga angay na kong buhaton o dili na ko angay buhaton. Ha? Do you think mabutuo pa ko nimo? Di ko mo palit anong istorya ha. Anak, huwag inahan na nangandoy nga masakitan ang ilang anak. Rosana, day. Ikaw palang yun akong nailhan nga inahan nga muduhig sa mga kapakiyasan kasakit. Ganahan ka ba nga maparihas ko nimo? Gagibiyaan si mong gimahal? Mauli akong gusto nga magpalayo ka na ng lalaki ha. Tungod kay dili tinuod nga gugma ang gihatag nimo. Tahadlok ko maparehas siya sa iyang amahan. Gusto man mo nasayran siyang amahan ba? Nakaila ka sa amahan ni Francis. Francis, nakaila kayo ko sa inahan si Moya. Nakaila kayo ko ni Rosinda. Ha? Nakaila ka ni Rosinda? Unsa mo pa? Managikala mo o magkaaway? Francis, anak. Si Rosinda, kanina kong hinikom. Unsa? Si Tita Rosinda? Imong uyab? Klaro kaing nabati nimo anak. Kanhing hinigugma ang amahan ni Francis sa ako iksuon. Mao nga saksi ko. Saksi ko, Rosana, kung kiunsa niya pagpasakit ang ako igsuon. Maura na imong rason, ma? Muna di nakaganahan sa mga lalaki? Gikasilagan nimong amahan ni Francis? In the first place, ma, dili ikaw ang gipasakitan sa iyang amahan. Kana, kung tinuod na mo mga gipanultin ako. Anak, siya ang hinungdan. Siya ang hinungdan sa kagulanan sa ako igsuon. Ug ang maong kagulanan misangpot sa iyang kamatayon. Maong ingon na lang ni anak kadako ang akong kasilag niya. Tungod kay ang bugtong kong igsuon na matay. Gumikan sa iyang pagluib niya. Bisan kaslono na sila. Usa ka semana na lang ang gitakda nga pizza sa ilang kasal. Salbahe siya. Nakidog siya laing babay. Nakiguli siya sa iyang kanhing hinigugma. Ug mautuway kasal nga nahitabo sa kong igsuon. Luoy kaayo nga akong manghod. Mabdo siya pero wa siya nahimo. Tungod sa gihimo sa amahan ni Francis nga to niya. Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Pasaylo ako, Rosana. Ano? Dili agad ka kasultihan sa tinuod.
Baw ka, hapit ng udto, mga ninaro ka mga suki. Okay ra, uy. Bago pa masako may abot. Sige lang. Gusto naman dahil ang sila, uy. Taon naman kayo magkita. Pero, if I know, di yung pagay lang kay mura importante na, no? Mas maitungaling dili ka dito. At yung talaga sa paingon. Paghalo-halo tayo. Kaya na bitaw makita. Hold the sunahan. Oh, Ano, sige. Yan lang kung mag-ilis kanina lang. ako na lang. Guwapa na kay ka. Ay, muna! Paliw ko bantay niyo, Mihan! sige. Oo, niya, ang kuha na des ka, ha? Basta niya, suik-suik, ha? Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Tungod sa mga panghitabo, kung tungod sa kaso, nakadesider ko nga pakikitaan ko ang akong higala nga si Sidis. Unya, Sa panahon, tanang napala na. Apan pukaon Oh, lagi ka. May adlaw. Yung sa manay mo pagsoda rin nga sarado mo ng putahan. Nagpuyog ni Francis dito. Nabawa siya gipalit. Sige, sige, sige. Lingkod ako sa akin. Istorya na. nagsapnay kayo. Bisan og hawang na. Mura wa ko kasabot sa kong gibati dito. Sa dihang nakita ko sa person. Sibot ni mo ipasabot. Gipanghandaman ko ni higayon na dito. Labi na gyud nga nahibaw ko nga nasuko siya nimo. Labi na gyud nga gidawat na ko si Francis isip boyfriend ako. Mao de kay naday personal nga rason. Siya may nipalit sa kasakit siyang igsuon. Pasabta ko na ko. Ako kasabot sa imong isulti. Ang kuno nako dito. Nasuko ko sa dihang nahibaw ko sa tinuod. Pero pagkita nako nimo mura nawagtang akong kasuko. Mura bag nainihong nako nga niingon gagakson ko na tika. Excuse me ha. Konti kang minum. Day. Pasensya ha. Would you like to drink tea? Reasonable ang kasuko sa kong mama diha ni mo. Namatay akong iyaan nga wa ako makakita niya. Namatay siya sa kaguol. Tungod nimo. Di ba? Dilo iba nimo siya. Usa ka semana sa wa pa inyong kasal. Nakikuyog ka sa imuhang kanhi nga hinigugma, di ba? Kung nahibawa kong iyaan ini, mautang gibuwagan ka niya. Uwa madayon inyong kasal. Iyan hindi kaguol. Labi na gyud nga, nahibawa siya nga, mabdo siya sa inyong anak. Anak?
Unsa? Mapdo siya sa ko, anak? Ha? Sige, sultihin ko na ko, Rosana. Please! Sultihin ko. Rosana! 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 Takit lang! Rosana! Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. So tinuod gid ay na si Federico ug si Lucinda kay uyab. Sa tinuod, puwerteng tinuora. Unsa ang sa Federico? Nay pag stag party, sayo ra sa kay stag party nila. Uy, ni ana man ang yang uyab, nahubog siya. Natingtal sa siya, mitabikong sa dayon siyang uyab. Og nahibawa ni Lucinda tong hitabua. Maong siyang kalagot. Gibuwagan gyud niya si Federico bisa kaslunon na sila adto. Apan ang wa may baon ni Federico nga mabdos na si Lucinda atong hitabua. Og sa Lucinda, wa musulting Federico nga mabdos siya. Iyag yung gibuwagas Federico. Daga na ron ang ilang anak. Og sa kalabot yun ni Lucinda ni Federico, ang pinasulting na sila anak. Gani, ang ilang anak, doon rasad sa nga ni Lucinda. Ang iyang gingan, Rosana. Dili tinuod! Dili tinuod! Mga laman, hanap na. Ikasubok ko mga igsoon nga napupos ang atong oras. Apan sa dili pa ko manamilit, kini ang ibilin ko kaninyo. Ang Ginoo usahay mo tugod ka kita pagasuwayan. Apan doon na siya mayong plano alang kaninyo. Ug sa iya lamang ihatag ang imong paglaom. Hangtod sa lain atong panaguban. Daghang salamat. Shalom. Tanan napala na. Nanganod tindaw. Apan pukawon ko ang panuntuman mo. Ako bayak kato. Nagsapnay kanino. Bisan og hawang na dugay ko karon katungkog matang duha pag mga laman hanap na tunog na unlod na nganong handungon man nganong hagdaon pa padlis sa palad na
silot sa panahon, tanan napala na, nanganod intaw, apan pukawon ko ang panumduman mo. Ako bayak kato, nagsapnay kanino, bisan og hawang na dugan ko karon. Sangpita ang Ginoo sa imong mga pagantos. Kay siya magpainumdum kanimo na kining tanan lumalabay lamang. Kamusta mga igsoon? Ikahinaman ko gayud kining mga takna sa atong padaguban dinhi sa atong tuluman. Pahimutang na mo kaya niya ang sumpay sa atong sugilanon nga atong giuluhan og buak nga kasing-kasing. Silot sa panahon, tanan napala na, nanganod intaw, apan bukawon ko ang panumduman mo. Ako baya kato, nagsapnay kanino, bisan maghawak ng dugan ko karon, katungkog matang duha, paghahandog. So tinuod gid ay nga si Federico ug si Lucinda kay uyab. Sa Ginood, puwerteng tinuora. Unsa sa Federico? Ne pag stag party sayo ra sa kay stag party nila. Oy, ni ana man ang yang uyab, nahubog siya. Natingtal sa siya, may tabikong sa dayon siyang uyab. Og nahibawan ni Lucinda tong hitabua. Maong siyang kalagot. Gibuwagan gyud niya si Federico bisa kaslunon na sila adto. Apan ang wa mahibaw ni Federico nga mabdos na si Lucinda atong hitabua. Og sa Lucinda, wa musulti Federico nga mabdos siya. Iyag yung gibuwagas Federico. Daga na ron ang ilang anak. Og sa kalabot din ni Lucinda ni Federico, wa kinasulting na sila anak. Gani, ang ilang anak, doon rasad sa nga ni Lucinda. Ang iyang gingan, Rosana. Dili tinuod. Dili tinuod. Uy! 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 Dog! Dog! Ganyan sa dong! Uy! Sirit malang. Hoy! Tinuod ba ka to siyang parinting Lucinda?
Hello? Ha? Unsa? Lord, please. Sa'yo lang. Please, Lord. Tito, Rosana. May kaniya ka. si Francis dito. Unsa naman? Kumusta naman siya? Tapos siya sa emergency room. Kitabang siya sa mga doktor. Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Hindi ba yung salpahis? Unsay tuyo nimo? Nganong niya ka? Ay mo ba? Nga pasudlon usa ko ni Rosinda. Francis, sorry. Kung pala di ka sukuha sa gusto na kong ganon, di ka mandisgrasya. Sorry, Francis, nga nadisgrasya ka tungod na ako. Francis. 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 Ayaw lang paglihok, okay? Tawag akong doktora. Ayaw lang paglihok. Relax lang. Hilabihan ko na kabalakas na hitabo sa akong anak. Abi na ko kung kuhaon na gid sa Ginoo. Luwas naman ka ang imong anak, unsa pa may angay nimong kabalakaan. Ngano dili mo ka mobalik dito sa ospital? Aron sab, mupauli na to si Rosana. Gabi pa siyang wa mupauli rin sa bahay. Kung wa ka mo ani karon. Wa ko bahibaw nga to ari siya magyampungat sa ospital. Unsa man? Doon na kay istorya sa imong anak. Usak istorya nga imong tumutumo. Baka ka na silang tanan. Baka ka na! Unsa nakisulti nimo, Federico? Unsa buka pang ipasabot? Ang rason sa imong kasuko sa mga lalaki. Sama na ako. Ang imong isuon, nga doon ay kagahapon diri ka nako. Doon ay anak diri ka nako. Rosinda, murag dili ko makatuo ang mga istorya ha. Tungod ka na sayod ako nga ikaw mo'y bugtong anak. Kano sa kalang kabaton og suon, Rosinda? Kuan, basic ko, daghan ko buhaton. May mo ba, Federico? Pauli na ka? Dili, Rosinda. Doon na pa kayo wala isulti diri ka nako. This is your time. Sige, isulti ko. Ug unsay wa na ko may bawi.
Mahimo ba lakaw na? Biya na! Wa ko magkinahanglan nimo. Unsa ba? Maka ka na ko, Rosinda. Ado na ka pa isulti ka na. Ko Sulti ko. Sulti ko, please! Layas! Layas na! Lakaw! Di na ko gusto makita Rosinda, nimo! magsulti usa ka! Layas! Rosinda, Ayaw na pakita ka na ko! Sulti usa ka! Ayaw na yun! Rosinda! Please! Rosinda! Utang mo! Katawa! Patabawan, Rosinda, please! Ayaw na pagpakita! Ayaw na kagbalik ni Federico! Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Kuyog sa panglabay sa panahon, hangtod nga gikaila ko si Federico. Ang akong kagahapon, nagasunod-sunod ka nako. Apan wa ko kini isulti kang Federico. Unya, Rosana, pwede ba? Nga magawas ka diri? Di ko gusto mga kita si Munaon. Francis, ano man ka? Ano kalit man ka nausap? Di ta angay magduol. Kay hugaw nga atong relasyon. Ha? Uy, sa may buti may pasabot. Managsuon ta. Pangutan ayaw mong mama! Ano sa igsuon ta? Dili na tinuod! Dili! Ma! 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 Ano ka? Uy, kakusupos yung tingkog. Kakahinay anak ni Araban ta. Ano ka? Juda kay sa na ko, ma. Juda kay gitago na ko. Nabakakan ako! Di pauli na di, Rosana. Kay bawa ka pa. Ang wa ni mo pagsulti si tinuod. Maoy rason nga disgrasya ko. Ha? Ako kasabot. Nganong wa mo ka nisulti? Nga anak din mo si Rosana. Ninyong duha ni Tita Rosinda. Ngano imo mo ko gibakakan? Francis, pasabto ka. Gawas pa! Gawas! Di ko gusto makakita ni mo! Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. How could you do this to me, ma? Kanong gipasagdan man ko nimo nga malambigit ko ni Francis, ma. Dahi, Rosana, let me explain. Sa imong pagkaguba sa imong kinabuhi, ma. Sa imong pagkamiserable. Gusto pagyud ka nga iangin ko nimo. Gusto kang baliwon ko. Gusto sa ka nga masilag ko sa kalibutan, sama nimo. Usa ka klasihan pagkainahan. Nak, Kinsa si Federico sa kong kinabuhi, ma. Ha? Kinsa siya, ma? Kinsa siya sa kong kinabuhi? Tubag ako! Siya pa akong amahan. oh, siya ang imong amahan. Oh, this time, ma. Gitago ni mo na ako. Namakakan ako tungod kay ganahan kang masilag ko niya. Gipatuo ko ni mo nga patay na akong amahan. Di ay buhi siya. Nakwa lang ka makasabot. Nagkasabot ko, ma! Nagkasabot
sa kagahapon ta. Pagliun handumon ba, matud mo kalimtan ta, ngano bang lingiun pa, mga lama hanap na, tunog na unlod na, nganong handungon man, nganong hagdaon pa, padlis sa palad na, silot sa panahon. Maigsoon nga pupos ang atong oras. Busa din nila lang unang puto ang atong panaguban. Ug sa akong pagpanamilit, kinino usab ang ibilin ko kanimo. Kung ang mga tao mapakyas kanimo, adto ipadangat ang imong mga kiubos sa Ginoo. Ang tulugma, Shalom. Ako bayak katu, nagsapnay kanimo, bisan og hawang na duga ko karon, katungkog matang duha, pagahandumon ko. Mga lama hanap na, tunog na unlod na, nganong handungon man, nganong hagdaon pa, padlis sa palad na, silot sa panahon, tanan napala na, nanganod intaw, apan pukawon ko ang panumduman mo. Ako bayak katu, nagsapnay kanimo, bisan og hawang na duga ko karon, katungkog matang. Igso ng atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Adunay duha ka dalan nga atong subayon. Ang usa mao kanang halapad nga dalan. Samtang usa mao kanang hagip-on nga dalan. Adunay duha ka destinasyon, langit ug impyerno. Unsa may imong pilion? Karon nga niya kining katapusang anib sa atong sugilanon. Buak na kasig-kasig. Katungkog matang duha, pagahandumon ko. Ay ko sa muka. Doktor nga siyang ganahan ako musudir. Asa ilo ako. Kung nangahas ko pagsudin ko. Ano na ni ato? Unsay mong tuyo? Niya ako. Dili aron mangayog pa sa hiluli mo. Niya ako aron hangyoon ti ka. Kay bawo ka naman tingali. Palay-i ang akong anak. Naglagod ko ninyo ni Papa. Naglagod ko ninyo!
Palayo na sa akong anak. Ako Ayaw na siya sa muka. Maluoy ka. Wa ko makibaw kung siya akong buhaton kaya kayo. Pandasayo na ang Diyos. Gawa ako madagang responsibilidad ng isip o sa kaban. Gawa ako magkuwang sa akong asawa hangtod namatay siya. Mabasol ba ako ni bisan kinsa? Ngawa ko magahatag o pagmahal sa usana ko kanak. Magkunan ako. Suko ko di ko. Sa diyang bata pa ko. Nagsugod ako kong pangutana. Pagpagita sa tinuod ako abahan. Pero usar ko na akong perminting manupong. Patay na akong abahan. Kaya magsada ka tungkol sa pagpasagat niya kang mama. Tungkol sa pagtalikod ng mga anak ko, isibak ako may muso ni Kalikitata. Dawa na mo tuyo ah. Dito rin kang paglumuto kagasilan sa kasi-kasi. Bisan ako klaro pa siya. Pero kung naaman, wala nang gisulti sa akong inahan. Ang akong inahan, grabe kayong pagdumbot o kasilag niya sa kuwabahan. Di mo. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Rosana, kay wa ko masayo sa nagtabo. Wa ko kay ba ako nag-isang baka na sa mga na tumula. Sa unang higayon nga nakita ka. Nahanaw ang tanan ako kasuko sa pamahan. At tutubo na. Human nga masahe ko sa tinuod. Natubag ang daga ng pangutana sa kuna-una. Nga ikaw din. Ikaw na ang gusto mo kong makita. Ikaw na ang dugay na akong gustong magapos. Kung ikaw na ang dugay na akong gustong mahikap. Kung ikaw na akong amahan. Anak ko! Rosana, anak ko! Rosana! mga laman hanap na. Mga laman hanap na. Inuot ko pangit ko. Gusto ko magpalayo. Gusto ko maupan si Rosana na ako. Nakati mo po yung Christian ako kinuko. Magpalayo na biling napita. Lord, inaot na mapuyog na ako si Rosana. Ilan siya musupak na ako. Gusto ko magpalayo na biling duha ng napita. Maluin taong ka, Mama Mary. Bagay taon ko, masukot lang tayo sa Rosana. Di lang siya masupak. Maluoy ka, Ginoo. Tanggay taon ako, pakayo ko. Maluoy taon ka. Paglayo naman. Dili, ma. Anak, muato ta sa Manila. Muato ta sa akong igagaw. Muapas ta dito. Abi mo, nakapalit ako plane tickets. Pero, ugma sa buntag pa ang atong flight. Ato lang ta sa gamay hotel doon sa airport. Mamiya ta karon dayon. Sige na. Anak, sige na ba? Lucinda! Nganong anak masab ka? Oh! Bisan hangtod karon ihikaw mo ba kanako? At tutungol ko sa kong anak. Wa kay anak, wa kay anak. Ug nagpasalamat ko. Kay wa
basta bungahi, kuluhay sa itong pagminhalay. Tungod ka sa bahis ka. Gibuak mo akong kasing-kasing. Mananap ka! Wa ako makasa ka ni Rosinda. Wa ako makasa sa tugugma. Nakaibaw ko nga wa ako makasa ni bisan kinsa. Wa ko buwa ka imong kasing-kasing. Wa, Rosinda, wa! Wa! Huna-huna ako ng imong magpasakit na ako kani ato. Huna-huna ako, Federico. Ikaw ang nagkupa sa akong kinabuhi. Ikaw! Gihimo mong miserable ang akong kinabuhi. Ikaw ra naghimog miserable sa imong kinabuhi, Rosinda. Wa kahilugan ni Anita gikan ako. Wa, Rosinda, wa! Nagibaw ka niya! Unsa? Wala ka maminaw na ako, Rosinda. Bituo lang ka sa akong amigo nga si Michael. Ka nagsuulog siyang adlaw na tawhan ng itong higayuna. Nahubog ko niya itong higayuna. Ug bison siya nita sa kwarto ay dito gidagan ka na ko ni Michael. Giatiman ko niya nita niya itong tungura. Ug nakatuog ko hangtod nagbuntag kami. Apan pagkabuntag, way nahitabo namon initan niya itong tungura. Dihagyan ko siya sa kuntuban. Wala nga sexual na natabo namon. Kibutang-butangan kog sa ni Michael. Ug gikuhaan kami niya og hulagway. Nagkaibaw ka nga dako kay gusto si Michael kanina. Ug bituo ka kanina. Kibuhat niya ang tanan haron magkabuwag ta, Rosinda. Ug milampo si Michael. Ayaw ko patuhuas sa imong bakat, Federico. Please lang, ayaw to isa ang kamatuoran. Ug ikaw, unsa imong gibuhat? Aron ka lamang makabaws, gipatuo ko kanimo. Kaduna kay lain-lain. Aron lamang ka makabaws kanako. Gipatuo mo kanako. Kangamahan si mong anak lain lagi. Apan si Rosana ako ni kana. Ug ano daw pag laing bakak ang ihimo nimo kanako. Imong gipatuo nga atong anak. Nga ako'y nakaingon sa kamatayon si magsuon. Nakatuog sa gano? Sa gihimo nimo. Husto na! Igo na! Di na ko gusto makadungog pa sa unsa pa may imo isulti! Ikaw naghimo si mong kasakit. Ikaw nagbuak si mong kasakit. Ikaw naging miserable sa akong kinabuhi! Magkakon ka! Magkakon ka! Di makatupong sa iyong kabagkakon! Kung tarong ka pa unta. Nahibaw na day kas tinuod. Misulti na lang unta ka. Nga igsuon mi ni Francis. Anong wa ko ni musulti sa tinuod, ma? Anong wa man kami sulti na ako nga igsuon man day ni Francis? Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Tungod sa kahasol, miadto gyud ko sa lubnganan ni Nita. O dito nangayo o niya pasaylo o niya Mga laman, hanap na. Tunog na unlod na. Nganong handungon man. Nganong hagdaon pa. Padlis sa palata. Silog sa panahon. Uy, ko ba? Wa pa ko nabakol. Ug di football inutil. Apan ukawon ko. Ngano niya ka? Di ba ningon naman ko ng mga di ko gusto makita mo? Gawas mong balay! Di na ko gusto makita mo! Gawas! Francis! Ayaw pa sa kiti Susana. Di masakitan? Mukonsinter ka sa saan namong duha?
Nasayod ko sa inyong gibati. Nasayod ko nga awkward kayo ang sitwasyon ninyo karon tungod sa inyong gituan. Unsay buti may pasabot pa. Panahon na tingali kini nga masayod kamong duha. Ilabi na gyud kanimo, Francis. Dugay ko na kini gitago diha kanimo. O pasaylo ako sa kung nabuhat diha kanimo. Unsay wa na ko na sayri pa. Mas grabe pa niya ako ni Bawan. Nga itsuon mi ani akong uyab. Francis, dili mo magsuon si Rosana. Pa. Unsa may buti may pasabot. Unsa pa? Unsa tayo magsulti pa? Usbon ko, dili mo managsuon. Si Rosana, anak na mo ni Rosinda. O karon pa lang nako ni Pasayri. O ikaw, Francis, Unsa pa? Unsa ko? O kinsa ko? anak ka ni Anita, ni mama ni mo. Apan, anak ka sa lain. Unsa? Francis, anak ka ni Anita ug sa suod kong higala nga si Michael. Si Michael mo ay nakaingon ngano nagbuwag kami si Rosinda. Michael ang nga sa kong amahan. O dili ikaw ang akong amahan. Apan giisip ko ikaw ang anak, Francis. Bisan na sayod ako nga anak ka ni Anita o ni Michael. Haron lamang makabaws ko ni Rosinda kay nagtuo ko, ipakatuo ko ni Rosinda nga si Rosana anak sa laing lalaki. Gusto ko mo bawas ni Rosinda tungod kay gipatuo ko nga si Rosana dili na mo anak. Unsa pa? Hasta ka na imo na gitago nako. Apan giisip ko ikaw anak, Francis. Pasaylo ako nga nagbuhat ko ni Diana. Mga laman, hanap na. Mga laman, hanap na. Naibaw ko nga may sa ka. Bisan kamay, pero nakasa ka. Nakasasab si Federico. Pero ako ang may labing na kong saha. Ang kunon ko din sa imo atubangan. Salamat sa imong pagsagop ni Federico kikan sa kasakit nga akong nahatag niya. O pasaylo ako. Pasaylo ako. Dili mo taangay talikdan ang problema. Dili unta angay likayan. Kinahanglan ato bangon.
Dili ingon ini kasayo ng pagpagikaharong sa tanan. Pero buhaton ko kutob sa kong mahimo. Dili ko mo surrender. Apan, dili tayo ka mapasaylo, Federico. Dili lalim ang nahitabo. Dili ingon anak kasayo ng paghatag sa kong pasaylo diha nimo. Bisan wa si mama, malingon ako nga mamahimong successful ang ako kasi. Bisag unsaon ako, tay. Dili gyud ako mahimong kalimtan ang akong kaugalingon nga nasakitan ko. Kinsa may ako mabasol ining tanan. Kinsa may matumbok nga sad-an. Ug unsaon ko man, aron malaksi sa kong kasing-kasing ang kasilag ug pagdumot. Gusto na ko mohatag sa kong pasaylo, pero dunay dapit sa akong pagkaako nga nagdumili sa paghatag niini. Ug maoy mong patigbabaw ang kasakit sa akong gibati hangtod karon. Bisan pa man kun ang tanang nahitabo dugay ng panahon. Unsaon man aron ko maka-move on ug atubangon ko na sa akong kinabuhi karon ang tanan. Palihog tay, tabangi ug tambagi ko. Imo magtatampo, Rosenda. Usa ka dakong sayop ang pagbaton og sikreto. Gani ang Ginoo may pasidaan man nga way tinaguan o magpabiling tinaguan. Sa Lucas 8:17 nagingon, kaya ang tanan nga gitaguan mabutyan ug ang tanan nga gililong madayan. Busa mas maayo nga ibutyag nimo ang kamaturan kaya ang kamaturan maghatag kanimo kagawasan. Sa laing bahin kanang gibati nimong kasilag nga na ang panahon nga tangtangon mo na diha sa imong kasing-kasing. Sa uno, Juan 3:15 lang ingon, nagdumot sa iyang isikataw mamumuno, ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Kini mo ang angayan mong hinuklugan, Rosinda, tungod sa imong pagpadayon sa pagtago niya ng imong sikreto, daghan nga maangin o makamugna gayud kini dili maayo nga sitwasyon. Buhiin na kining butang aron magpadayon ka na sa imong kinabuhi. Ayaw pagpuyo sa imong mapait nga kagahapon, kaya dunay maayong kahigayunan nga nagpaabot kanimo sa una. Doon sa Ginoo, ihatag imong tanang kinabuhi kadto kaniya. Ug tuguti nga matuman ang imong maayong kabubuton diha kanimo. Maigsuon man natay oras. Usa man namilit na lang ko ug mingon sa laing higayon ug sa laing sugilanon. Daghang salamat. Shalom. Nanganod intawon, apan bukawon ko ang panungduman mo. Ako baya kadto nagsaknay kanino
bisan